Daliin ninyo. Laya panimuan ay. Amo dito. Suroy ganita sa tarsier no. Dito ta makakita mga nindot nga tarsier. Mas klase-klaseng tarsier. Tarsier daw bay. Karon biwa kita ba sa tibuok na kong kinabuhi. Karon biwa kita tarsier. Kasi tarsier bay. Palonog unsa na? Dupo kita na ba? Utrop ko. Tara, sundan na lang sa bukoy. Kol, watabi kol. Watabi, wabibi katulpul riyan ya area. Buhi ka. Rod minus mga katauhan ron ba eh? Bang! Rod minus ng tanaw ron sa tarsiran ba? Rod na po sila ta kwarta ko rin eh. Sinay maabot ron, paabot na ako diri. Kaya mga tao rin eh. Sabi makauna rin naman eh, kahoy ni. Sundo rin eh. Uy. Urinir, malagi na yung nangabot lagi oh. Itur na ko ni sila sa akong tarsiran ron. Mabuto na ako na sila diri. Sikol, buntag kol. Buntag. Diri atong ginaingon nila nga dagan og mga tarsier ko mga klase-klaseng tarsier. Tarsiran yung ipangita. Oh. Ah, diri kaya hara ko nangita kani mga tao kaya akong itur no. Ay ikaw Pero nata entrance ha. Nata entrance. Pilang kol. Si Quinta lang oh. Tara, kay gusto na Parang, oh. makita ng tarsier ba? Pero pwede na po Gcash si Dai hata. Ay, Gcash na lang. Pwede na po yung Gcash ba? Jikas. Pwede na Gcash. Ikaw tour guide re. Oh, tour guide. Itur ta mo diri ron. Saman. Kita pero kita Kanang- na tarsier. Dili po nahadlok na sila mga kuan kol da. Nek mga kuan. Dili, red ko na sila mata pero di na sila mangunsa. Ako na naanad naman na sila. Ana dili po Anad na sila kayo, maunsa. Di na mangunsa na. Magpilit lang sa kahoy. Ah, pilit ra. Pilit lang kahoy. Okay. Kita nang yung tarsier karon. Wala mo kita tarsir na eh. Basta So, ba hindi yan? mo na ko kung sinaw. Oh. Wala na siya, maganda ang matao. Wala na ang tarsira. Bagay linisin mo. Nya, kuha ninyo kung sinaw ang tarsir. Kuha na mo. Bagay. Kuha mo. Kuha Pero mas kainin mo. nindot itong makita namo sa personal. O, tinood yun magkuhan. Nya, saman. Tara. Kaya para makita na jud me. Malakor ta? O, mag-istorya pa ta. Lakaw na to. Yan, malakaw ta. Kita tag tarsier na. Tara, turun mo sa kuha. Di boss. So, on eh. Okay na boss. Nadiri ang mga tarsir. Basta ako ang kanang advice sa inyo ha. Dili lang mo magsaba-saba ha kay bawal na sa pakuratan. Kanang mga tarsir, bawal na pakuratan, di mangisog na. Sige boss. Boss. Sabaan ginang mga irog ng tikas. Di na kayo na magsaba ha. Kinala ta dire. Wala na sila, tawgon na sila para magugawan na sila ron. Tawag boss. Wala na ko ha. Kuri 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 kok! Kuri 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 kok! Naka naka! Yaw, itong tigong ka eh. Saan mo to? Tingog bay. Tay. Kung baang ito boss. Saan mo to boss? Pumoto ang isa ka tarsir. Ha? Akong alaga. Cookie ang pangalan to, Cookie. Isugig tingog no. Cookie no be. Ista bay. Mo mo itong nasa salida ba eh? Cookie. Taka na mo diyan ang tarsier man eh. Lopod. Ya boss gusto na mo makita si Cookie. Tara, tara. Tara boss. Sige. Ako siyang tawgon kaya para makaplasta sa itarong. Cookie! Umari ka di! Cookie dapit ba eh? Ang sarap si Cookie boss. Ano baris Cookie oh? Boss, mo na boss. Pati ang dagway na boss. Tay inalag na oy. Bro, lagi naglubot si Kaliro boss. Bro, magsunod sa lata. Nasak malagi ka? Nasa kaya. Tay ina. Parehas Ano na ang lang. dagway lagi ni Cookie. Oh, tagdagway na Cookie. Tay ina, tarsier na ba tay? Dagway boss. Grabe kaminos mo ng tarsier mo boss. Wala ay lahi na boss. Napay daggan oy. Eh, boss. Ay. Okay. Naog sila kay madlok na sa mga kay. Patay po ng tarsier boss. Libat pa jud. Libat yan ano. Oy, lahat na mangito taglayin ta. Rawas, rawas. Ngita, light. Ako sa kay madlok sa mga kay. Ngita, taglight. Ang tagay, basta maak na. Pinahinay mo kay para dili sila makuratan ha. Sige po, sige. Okay. Asunod na ko tawagon si Freddy. Freddy na. Yawa na pangalan eh. Bro, ka boss. Pero cute na siya nga nurse here. Cute na. Ah, cute. Bantog na. Eh, pag hinihilay na mo, hinahinay mo dyan. Sige boss. Sige boss. Ako na ako dire. Tawagan. Wala mo kabalo ka sa siya god, pero basi bagitan.
Kasi tubag lagi. Ayun, siguro yun. Wala, masaya na tubag ba eh? Tawag ko na kong balik ha. Pretty! Oh, natubag na. Nara na sa dul. Okay kayo. Tara. Nahinay lang mo ha kay. Nato yung tingog tunga side ba? Boss. Aman, boss. Aman, boss. Tayo, sama na. Sama na tersira, boss. Boss, kaya agak lang yung tersira, boss. Ano eh? Daw, bata ba ko? Batabit ko sukag na, boss. Ha? Batabit ko sukag na. Oo. Mogin ka daw. Stupid na yun. Dinos na yung tersira. Lami, alam yung tersira. Hoy, wala. Wala na, boss. Saan yung tersira, boss? Yung mangupiam nagdagway. Ano yung mga imported nga mga karsir? Dili na mo na makitaan. Naghan pa ni sa unahan. Ha, boss? Naghan pa ni sa unahan. Magayagay ka na. Kauban na, boss. Magsigkatawas ba? Kitawan nila. Patay yung tersira. Boss. Dapat din sa unahan. Tara, Boss. Tara, dali mo na. Katawas na. Hinay lang. Hinara to direct doon. Sipahan na nga. Tersira, boss. Hindi na kapag starter di bas. Nagganik tarsir diri pero murag dili ko sure nga makita na tanan. Sure ko murag napay isa. Unsa na ang pangalan nga tersira, boss? Sure ko nga makita na to ron murag si Kwan. Si Rolando. Lando? Oh, Patay. Rolando. Lando na pa namang gusto makita, boss. Gusto na din makitaan. Tawagan na, boss. Tawagan na ako. O, asa siya Tawagan dapit? na ako. Rolando! Uwa! Wala po nitubag ang kagwang oh. Gahi na juga ipatubag ko niya kung mga alaga na ba. Di yun mo tuman og isa ka tawagan lang. Tawagan ako ni usab. Saro di pa rin tingog ron. Rolando! Oh, tingog na, di ba? Tingog ligid, boss. Tingog no. Ano, dapit, boss? Narada sa unahan. Mas lungkap ang tingog, boss. Uy, Raul, may itong tingog, boss. Ako, pero mga tingog na kung mga tarsir diri. Tay, luka. Tama, gusto na nyo makita na? Rabos, rabos. Tara. Pinihilay lang, bay. Pinihilay lang. Sama na mo, rabos. Ito, boss, ito, boss. Sama, butaan nga, makuratan niya kung mga tarsir diri ron ba? Hala mo, boss. Taba kay mo. Diyan nga likod. Sama siya, boss. Gayat. Bitbay. Ay, tura ko. Tura. Oh, na. Patay yung trinira. Rolando. Man. Inag na ano eh. Nagwaya. Ano na ba yan? Kambal na. Patay, boss na ang starter ni mo eh. Inag na ano eh. Pras makahugnang. Happy kayo. Acid pa dito kaya eh. Usog kayo manginaway kaya bro. Mas acid pa man ang dagwaya no. Copy paste kasi mong dagway. Sauce dagwaya. Saya na eh. Mo kabantay ba eh? Diba? Starter din ba? Pras tugnaw. Kaya no, copy paste kasi ito mga tarasir dre. Tarasir boss. Sa na boss ka. Kalas-kalas sa may kwarta mo. Interest boss ba? May klaro ni mga tarsir diri, boss. Mga cute, anak. Cute. Lagi cute lagi. Handsome kay mga dagway lagi oh. Koke. Ride. Oh, Rolando. Oh, mga cute, anak. Wala pa kayo makita ng uban. Nanago pa. May klaro na boss. Boss, saya na may entrance boss niya. Dali. Pati din mo mga tarsir diri, boss. Tara, tara. Patay. Wala lang ni boss. Klaro na eh. Nabantayan yung bitaw na ako upod nga. Ano mga customer na ko diri. Ilang mga naong sundugon sa akong mga tarsir. Saman mo. Anong manundugay man mugnaw? Bahala mo eh.